Hello, guys. So, tingnan niyo akong tanawan niyo akong asawa, guys. Mao ni si Mylene nga isog king naong, guys. Oh, tingnan niyo, guys, ay. Uy, sus, Oh. uy. Mao ni siya, guys, ting isog og naong taning, guys. Sige, nagkalagot nang ko, guys. Ngano maglagot man kanako, han? Uy. Ngano maglagot kanako? Mahawa ba? Ngano lagi? Ngano maglagot kanako nga wa mo koy sala? Ah, uy. Uy. Ngano maglagot Ay, kanako? balo ni mo, oy, babe, hawa, babe. Ha? Unsa naginom nimo? Hilo. Ngek. Sama ka, oy. Uyan ni kong asawa lagi, guys. Oh, laming-lambing ta ginagmay, guys, ba. Dili magpalambing-lambing, guys. Ngano man ni siya, guys? Ngano dili man magpalambing-lambing. Agay. Ayaw palo abot taong kuhan, oy. Uy, Maluoy nausa ka naman sa po na imong siya, bana oy. kay bisag ngunani ni imong bana, han, nga bisag ngunani nang naong ani nga daginuton gamay, pero nahigugma ba gid nimo in taon, han? Naunsa naman ni Naunsa siya? ni kong asawa, guys. O, tangina niya, guys. Ay, Iya po ni siya. Oy, asa naman ka, han? Ano man ka? Oy, nagluib man jud ka nako, no? Tay, nagluib ang gining asawahan ako, guys. Nagluib Okay, sa mong mata. dili gid pala lambing, guys. Tingnan kayo. Tay, hikugon ko ni niya, guys. Oh, nagdala og wire, guys. Saan man ang wire, han? Ikot sa mong lagay, bihawa. Ah, ayaw, ikat kalain man na ma. Kuan akong kuan noon sa naman akong asawa, guys. Oh, no, di. Ako, naunsa po ni siya? Ano man kadili na makapahikap nako? Ngano man? Sa mga ngano di na makapahikap? Unsa may sala nako nga di Lagot ko ni makapa tawhana. Uy, sige. touching? Touching mata. Touching ba sa pasensya mo, guys, ha, di kay ko kabalo mong istorya, guys. Oh, tingnan niyo akong asawa, guys, di na pahikap, guys. Ano man? Hi, hi. Lagot taan niya ang apilapilon mata rin niya. Tawa, guys, oh, di na pahikap di, guys. Ngano kaha, guys, no? Sige ba manig Uy. ta, oy. Hoy, ay saba. Ay saba, hikap sa ko ba? Hikap lab sa ko ba lab sa lagbay sa kong gamay. Nasa man di mo na palagbay kong asawa, guys. Ay ngano man ni, guys? Babe, Sige, guys, sa ni kong asawa, guys, nga di na mo gini magpa alagbay na ko, guys. Oh, tawa, guys, ay. Ha. Agay, agay na maak matay mata maka man naman ning kuan, guys. Di pa akong likod, guys. Kita, oy. Eh. Yeah, sige, guys, bye-bye nyo, guys. Thank you. Bye-bye, guys.